Sa din karibatan masusugu ka tanong nagyang ko to kapatagila ulok sa giyang ko tawata iyan sa giyang ko to masa akapungarumaon. So tigtan mo parental na isa sa paranan o agamatan o agama Islam ubatan siran tagala. Sa kamambu abai na aya pagilay na kasi ko mga ngaruma nagyang kaya dua kaklase yami aluyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dingga din pagilay agyang ko to kaputi iyan. Dingga din pagilay agyang ko to kagwapunian. Ayad na kuwa ang kana sudin so ordiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pumiliin si ikong mga mama. Okay. Kaso mga dato na palapaled na ng mga gwapo. Palapaled na ng mga tataida mama. Inuntabu su mga baklaon. Anton ikatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigi na idha khataba ilaykum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawijuhu. Igira atigu Rasulullah aadna amya kataling amano noksam. Amya suat kanu ku agamanian nagusu para ngayon yan nakawingan niyo amay kakagaganian sumahar. Fa illam taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid na amay atigu Rasulullah kadinyo naninggulalan dinyo pakataros na kuta mag-agama diyon kuta mape para ngayon. Nagkaedun si ikuliyaw lupa agyang kutuwa kabinasaan na itong anayamala. Di tanudin balwi na sangkot na gusyarat. Agyang kutuwa ayad na muna aki pagisi na anto na imiyapa sa dagyang kana na mama. Anto na igalabok agyang kana na mama. Ad na tamok agyang kana na mama. Malasiran ni tamok mayaman siran. Manaya. Ayakwa ang tanong na su. Panduan rakat tanong o agama Islam ka. Ang tanong mako ang kutwa katitik na kapag ginitaw. Nagugyang kutwa ay kasuso at rakat tanong Allah subhanahu wa ta'ala.